So si Carlos Yulo di lang usa duha gyud iyang Duha? Olympic gold medals mga kasama. Nakahabol pa yun gabi inay Michelle. Basta-basta Di kuya. basta-basta kaning iyang Grabing training niya no. Kinakasaya mga videos bata pa lang siya. Yes, Day Michelle. Kita pod. Kuan pa siya, 7 ka tuig siya, Oh. nagsugod na siya og bansi-bansay. So ang lesson diha dong Irin kung feeling nimo okay na kay ka, naasa kay si Carlos Yulo pila ka tuig niya Mao nga gani. pinaktisay. Duha iyang gold medals Yes, Day. sa men's gymnastics na sa floor exercise finals ug sa men's gymnastics sa vault apparatus finals po dong Irin. artistic gymnastics, men's vault, radyo man Michelle. Pero Di basta-basta. upat iyang records di ay dong Irin. Okay? Unsa ni nga mga records? Siya ang pinakauna nga Filipino nga nagkaangkon og gold medal for Philippines in Paris 2024 Olympics sa kaning floor exercise. Ang Correct. pinakauna nga Olympic gold medal or any Olympic medal for Philippines at sa artistic gymnastics. Basta-basta no? Gyud, no? O niya, pinakauna nga male athlete nga kuan lalaki no, and then pinakauna pod nga atleta nga makaduha ka gold medals, di basta-basta gyud mga kasama. Sa history nato na sa pag-apil Sa nato history. sa Olimpiada, Very kuan radyo man Michelle. historic no, di Basta-basta, basta-basta oy. gyud.